Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Ikaw na. Promise. Whose name is that? It's Carlo! Carlo! It's Carlo! Silence! Silence! Oh my gosh! So sorry, sir! Na-overwhelmed lang ko! Oh my God! Oh my God! Give me that paper. Sir? Give me that paper. Oh. Did you hear me? Uh. Do you want me to shout, Karen? Sir? Nada, sir. Pick another paper. Silence! Sir? Do I have to say it again? But sir... I don't think you'd be able to do your task with Carlo. So pick another name. Sir, sorry na. Sorry with my actions a while ago. You're wasting my time, Karen. Pick another name. Sheila, Sir? return your paper inside the jar and take this. You and Carlo will be the partners. No! No! Sulag bihan na eh. Naamong na ko. Lain na nun ako partner dun. Suwa ka malipay nga kami ni Sheila na ka-partner. Ay, naliparam sa duk. Pero, shocking lagi kayo ba? Itong nahitabo kanina. Lo? Hindi tas ngisi ha? Oh, lagi. Lipay kay ka. Dino, nakatawa lang ko ni Karen ba? Oo, katawan na gid siya do. Wa sila kalainan sa nakadaog. Nya, gibawian ang premyo. Luya. Pero do, ang nga kong pasalamat niyo do. Kaya kung wapat niya buhata, kami gyud unta ang magka-partner. Hasula ka sa? Mao gid. Angay gid ka magpasalamat nga. Pero mga ikong favor nimo. Oh, unsa man? Kasi kita na kayo ko yan na. Sakit kayo kong dugan yan na. Sakit kayo kong dugan. Ay, ulit kay ako. Pero ayaw na puni ang iskandalo. If na ay makabantay ro nato. Nasamot lang istoryahan ka sa mga tao. Aware na ba yakit ka nga divided na karon ang mga tao? Dili na tanan ni side nimo. Bullshit! Bullshit! Ikaw man sagot. Di ka kakipaw mo control sa imong feelings. Mura nila noon kag pera na naging bato pa. Diha na gid unta. Diha na sa imong kamot na wagtang pagyud. Ah, my goodness. Kanugon yun. Kanugon. Nga nagdibalas magid kayo ko. Nga naman. Hangtod di ka mag-usap sa imong style. Wag yun ay tabo nimo. Kasabot man tingali ka sa ko ipasabot. Learn to control yourself, girl. Layo pa ang time para sa next subject. May time pa ko pag-research. Hi, girls! Kagita mo ni Karen? Si Jed nangita ni Karen with Karen ba? bouquet of flowers? Sige, sige. Wow! Thank you. Kita ko lang ako. Jed? Uy!
welcome din eh. Shit. Nakita ka ni Karen? Wa ba ya? Para iyan ang mga flowers? Oo. Gika ni Carlo. Okay. Sige. Uy, hala, patay. Shit! Sila! Karyot! No, wala mulingi. Sao na ni Ron? Lawkawa ini eh. Karen! Si Karen. Ako na lang gining ihatag. Karen! Hey! Asa di ay? Ngano di ay mo? Karen! Kapuyang pangita ni mo eh. Oh! Asa may ipasabot na Jed? Ha? Nganong hatag-hatag mo kag flowers? Ha? Kuan? Wa ko mag-need sa imong sympathy, Jed. Di mo gigikan ako, good. Diin madanakikan? Ni Carlo. What? Sigurado ka? Di ka mo tuo? Di ka mo dawat? Of course, madawat. Nganong di good? Para usaman ko nun ni ha? Nganong hatag-hatag man siya? Oh my God! Oh my God, Jed! Wa ko mag-expect, ani! Thank you gift na niya ni mo. Thank you, gift? Okay. Kung di pa si mong ibuhat, di unta sila magka-partner ni Sheila. Unsa? Enjoy the flowers! Wow! Ay! Kuyawan. Sorry. Ay, sorry na, good. Serious magud kay ka. Wag yung kakabantay na ako. Sorry ha, nakuyawan ka. Nganong lain man imong gipa-deliver sa flowers? Ikaw gid unta tos personal? Ha? Unsa flowers? Unsa flowers? Uy, wag ko ka-gets. 'Di ba? Nagpapalit ka og flowers ni Jed para ni Karen? Ha? Wah, uy! Ang wow ha? Wa gyud? Sigurado ka? Wa lagi. Di man sa kapunit, ana. So sa ato pa na makak si Jed. Tay pa. Pag-prank lang gyud ko ni Jed. Sige ko na be. Tay pa ha. Ako itong tawag ng buang ha. Tay pa ha. Go! Mission accomplished! Hey, dumsab ka no! Unsa imong gipalit para ni Karen? Flowers! Hasula ni mo, Aray, unsa ba ka do? Carlo, unsa ba? Buhi si Jed, be? Carlo! Nagawa ni mo eh. Nganong flowers imong gipalit? Ingon magagoy ray bahala. Flowers mo na kung nahunanaan. Ba't siya tagin mo Klaro ba imong giingon ako ha? Ako ray bahala unsa ihatag ni Karen. Kusuko mo ganoon. Ako ba ay imong patpapal na wapagoy kwarta. So klaro lagi. Nga imong gisugo si Jed para ipahatag ni Karen. Oh, pero... End of story. Excuse me. Sheila, babe! Babe, Sheila! Imo dyan yung sawa nga ka. Sheila! Uy! Anong ako mong sa? Uy! And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!